Guys, kahit demoni na tayo guys, mag-live pa rin tayo guys. I'm here in Philippines with Jonash and family. Sa YouTube na ko ako ay 4,000 subscriber. Pero wala na siya kuan. Memories lang ko. Wala na siya kanang ads kay man ako na kuan na maintain siya, at least nag-upload ka mga shorts. Ano. Hello, konnichiwa. Kung bango de ay. Tungay man dagang bigero sa paligid. Ano ba? Apa lang tubig yan? Anak si Bobby kay hipos mo dagang tubig sana. Ano yung tubig yan? Dori. Silupin panilog and panilo and kabilo. 24 guys, kaya na kita malusot niya pa. No? 2024 kaya malusot mo ba? 20. Sa tayo 4. Ano pa lino? Ay, posible. Last ko naman ang kamang kuan. Kamo next week, atong taga Japan na mga interviewon. Posible. Kay, Joe na rin, Joe. pag once mo na ma-file na daw na sa court, diretso na. Paspas mo daw kayo ko nung kay labi ang giduso ang kanang divorce sa Pilipinas. Pero wala, pag dili man na i-approve nung, pero ang annulment, ilahang ipaspasan. Tingali. Dila ko do. Ha? Ang inuhan. Ang inuhan. Hindi ako do. Iroy do, hindi mo iroy. Hindi ba naman pagkaon ka? Di ko pagkaon na madaan din. Unsa na en? Yung unsa man na? Okay. Ito malipay to. Nice shrimp. Amay. Awang shrimp. Nakauli Ayaw ipakaon. Pasayan ayaw ipakaon. Naway no, di na din siya mapakis. Hi! Ha? Di na yan mapakis. Ako ang isa kay anak ko na, John, let's take photo together. Ang naon ako, iyanan ako siyang naon. Ano siya, we're not couple. Ano po doon? Topo lang daw pwede na daw. Di pa besa, pwede ba mauto-uto ka man, di na yun. Ang gupit po, dili nang kabuot. Mabugay, dili na lang Ha? Lagi. Katugan yung anak ko Bisayaon lang ako. 13, anak ko siya kanang dili na nada siya sikretos ni nay. Ayun ko na pakita daw ko ana siya nabisan mother daw ko niya kung iya daw Conversation lang daw no. isulti lang niya daw dito sa pikas daw gibetray daw niya sinayo. Between naman daw to sa ilaha. Bro lang daw for nag-istorya din mo. very loyal. Liwat sa mama. Check ka din mo. Bye guys. Meron ako mga kaon na.